PS love you. Ngano man ba? Ngano nga ibaw man ka? Wa pa man sige kamatuli. Kap. Ang tatawa ka man. Tinood ba ang isulti nga wa pa'y tuli rin yung mga uyab? Ha? Tinood ba? Tuli. Tuli. 1, 3, 3. Tuli. Da. Uy. Oy, way tuli! Oy. May uli nang nagadaay. Wa pa ni matuli na unsaw na ay! May uli nang nagadaay. Ay, palayo niyo ko ng tauhan na gikan din eh. Pagawa sa akin na siya. Lo? Kasi magawason! Ikaw! Ako! Dawas! Layas gikan din eh. Layas! Oh! Babawaan niyo ka ng SPS mga hapon. Kaniadto pa lang, may mga traidor na gyud. Ng mga kaubanan ng Pilipino. Kabantay mo na. Ahak. Abi ko unsa na. Giango-ango ka man yung taong tiguanga ka. Uy! Bahala ka di, uy! Gutong trabaho ko. Do, mas masudan. Oh, di ba ikaw may angay nga? Mo'y pangitaan ni Lolo ni Mugsudan kay ikaw man ang mas baskob? Uy, igunsa dito, uy. Ha? Apil-apilon lagi ka sa mong kinabuhi. Basig galimot ka nga, trabante ra ka ni Lolo din ha? Nasa ato pa. Amo sad ko nimo. Kay apo ko sa kong lolo. Apo ka, pero wala magpasabot nga tag-iyasab ka. Apo man ko, tag-iyasab ko. Imo din ang negosyo. Nga sa imo man ang Lolo. Ako man sana. Kaya kamatay na niya. Oh, Ako rin bugtong manunod. Nakasiguro ka, Potensyano? Oh, Denise, laban ka ning barumbadong dako, ha? Wa ko mulaban niya, Potensyano. Gipahinumduman ta lang ka nga dili nimo makuha ang tanan unya nimong kabili ni lolo nimo. Kung dili ka makahuman sa pag-eskwela. Ug unsaon man nimo paghuman nga absent naman sa gani ka ganina? Pragadina ra? Nganong wa ka mauli? Og nganong absent na sad ka? Unsaon ako paguli? Nga hubog magay ko. Nakatuog man ko dito sa bahay sa akong amigo. Kita ka, tanawa. Wa pa ko ilis. Wa pa sa kuligo. Di lagi halata nga, wa pa ko ligo. Kay, pes ko maghihapon ko gitsura. Nya gwapo ba dyan ko? Nya humot pa dyan gihapon ko. Di ba, Dinis? Simot ka. Dali. Oy, ay siya kalitas pagbira. Buhi ikon sa ba? Maestra pagyapon ko nimo ha, Potensyano. Busa pagbaton og respeto. Oops! Ni atas amo, Dinis. Wa ta sa eskwelahan. Pero wa na magpasabot nga dili ka na murespeto niya. Tinuod nga dili sa maestra Dinis gawas. Apan dili mahimo nga wado nimo ang imong pagtahod niya. Isip babay. Ikaw Di ba, Kap? Uy! Di ba, Kap? Huwat sa lo! Ikaw pabida dyan ang dako, no? Ikaw, Kap? Nagdako kang way pamatasan po din siya now. Da. Kabantay ka na. Hinumdum ka ba lagi nako, lo? Atik-atik lagi ng imo, lagi klaro kayo? But-but nyo na nimong tiguanga ka? Mo nang dili ko ganahan mo tahod ni mo, lo. Kaya ikaw, but-butong kang dako. Mangayo ka ni ko. Buday kang limot-limot. Ango-angohon kang pinakalit. Kaya daw man. Dili ganahan makuhaan ang iyang bahandi. Kung saan ka na niya nga, dili man na niya mabaon siyang lubnganan. Kay bahis kang pagkaapo. Los po kang pagkaapuhan! Daw! Potensyano. Kano sa amang ka mamatay, tiguanga ka, ha? Ay. Araw magpahuwain ako, di mo? Hoy! Ay. Ha? Kung makapanungo ka, mura gipurti ni mo hagua sa pagkatiman si mong apuhan. Nga dili ba, naghago ka mas paglaag-laag o pahayay uban si mga barkada? O niya, At kalusit siya. huwat lo ay magtingog. Ha? Unsa may kasakit sa imong butbut anak nilo, ha? Nga dili man imong kwarta nga akong igasto. Sa ako mang lolo. Lolo, bitaw ni mo. Yeah. Nahibaw ka man ngay mo lolo, pero wakit tahod. Ay sus, mga way ayo. Asa kahag, mamahawa na mo din ha? Ikaw lang. Paulit na sa inyo. Ikaw, Denise, dini lang ka, okay? Kaya mag-isip ko katiman ni Lolo nga ako ra usa. Tabangi ko sa pagkatiman niya. Potensyano. Hoy, lakaw na, sige na. Lakaw na. Nakunsa ba ka din ha? Gihingin na ka. Pabangka gaya po ka sa mong naong. Sige, pamang ka ha. Adto na mi. Ma'am, tana. Hoy! Nganong kidawan na ni mo kapis din ha? Buhi siya! Ayaw siya data sa imong pagpauli! Hoy!
Hoy! Tawa man ka. Katawanan. Unsay katawanan? Gilok. Ang unsay gilok tiguang. Gini, gilok. Unsa na? Nagkuot kasi mong luyo? Unsay mong gibuhat ha? Nangilkil ka? Mura giro! Wa ko kilikil. Kakumot ko. Kumo? Sa imong lubot? Di. Kini ay. Ay! Ba't ka bawa? Why? Eh! Imo kong ipahiran siya mong kamot nagkikumot siya mong hugaw! Kaon ka? Ano pa? Ayaw! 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 Ay, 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 ay. Dirita. Buhi ko. Pero magigunaytan mo ko ni mong apil sa imong pagbiya. Aron masayod si Potensyano kung unsa kalisod ang pagkatiman sa tiguang. Ah, Unsa to? unsa to? Si Kapitan. Ah, Oh. Dali siyang midagan pabalik sa kusina. Unsa mo kinahitabo? Agoy, agoy, agoy. Way batasan! Way tasan! Ako pa noon ang may batasan! Nga samtang ikaw ang nagpatakal ang pamahid tiguanga ka! Buwisit! Kabaho! Animal! Kalami gini mo sikaran tiguanga ka! Naggroyon o ihagbong sa hagdanan! suway ko no! Kung dili ba ka mag-unang kahagbog sa ubos? Kapuya gini baya eh. Dungagan man ang babida din eh! Kinsa maging apo ining kapitan ba? Nga dili ba ako man ha? Mas pabida lagi ka na ako! Tungod kay wa kay batasan nga pagkaapo. Kaugalingon nimong apuhan, makaako kas pagpasakit. Unsa na hitabo din eh? Ha? Kapitan? Nga na nagya ka manas kapitan sa sawg. Kap. Unsa ro? Ha? Pabida ka magiplulo! Ala sige! Kamu mo'y limpyo ng tiguanga! Kay wa na ibuot! Pweh! Kaloon! Gipahiran ko ng bisit sa iyong hugaw! Ha? Hoy! Potensyano! Unsa? Ay lagkuhan ang nasa mong naong. Ang ngayar na magkaana. Bagay sa imong naong. Ang hugaw nga mipilit. Hey! Labaw pa kang bisit! Shit! Bako! Kap, dali. Kupot na ako aron makabarog ka. Dili, ako na lang. Ma'am, kaya tinghalig, magkahugaw ka. Sige na, padaplin lang. Pero, Kaya na ako. Kap, ali dali, kupot. Ali. wa sa pagduduha nga may pabarog sa kapitan. Bisag na sayod siya Okay. na may hugaw ang kamot ini. Og nanimaho na nigmaay. Oh, na, nakabarog ka na. Okay ka na? Salamat. Kini, gusto ka? Saan sa man? Kini, apili Magpili ko si imong kumo? Wa, uto Walang. Walang. Ikaw. Ha? Ako? Oh, aylan na siya, Kap. Kita lang. Dua man nga akong papilian. May lain-lain ng ganti ang ni-asesyon sa akong kinumo. Wa man imo ang tuo ha, babay? Kap. Ako nalay pili sa duha nimo ka kumo, Kapitan. Diri lang na ako ihatag ang tanan nimong ganti kay andam na ko mudawat. Dawat ka? Oh. Pero ato na tas banyo. Ato ta maghinatagay dito. Ali. Kupot na ko. Aron nga dili ta matumba. Dali. Adiyot. Sa man. Agbay lang ko, agbay. Agbay. Sige, agbay. Dali. Tana. Duha na ta manimaho ini kalakiha. Ma'am. Diyan sa kana mo ha. Ako lay mo trapon ini niya. Nya, kana diha ako lay trapo ana. Dili ko man ako limpyo ni Kapitan. Dili ka. Kabuutan niya. Gusto kong maglagot siya ang itsura. Pero makapabili pang niyang batasan. Makalagot. Dili na lagi ko. Dili na ko mahimong magpadasa sama ni mong itsura, Piolo.
Bisan unsa ka pa kabuutan. Dili mahitabong makagusto pa ko sa sama nimo. Recorded by X Thunder Gaming. PS, love you. Dawat ka. Oh, pero ato na tas banyo. Ato ta maghinatagay dito. Ali, kupot na ko. Aron nga, dili ta matumba. Dali. Adiyot, adiyot mo. Saman. Agbay lang ko, agbay. Agbay. Sige, agbay. Dere. Tana. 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 Duha na ta manimaho ini kalakiha. Ma'am, diyan sa kana mo ha. Kulay mo trapon ini niya. Nya, kana diha ako rin trapo ana. Hindi ko man ako limpyo ni kapitan. Dali ka. Kabuutan niya. Dali ka. Gusto kong maglagot siya ang itsura. Pero makapabili pang niyang batasan. Makalagot. Dili na lagi ko. Dili na ko mahimong padasa sama ni mong itsura, Piolo. Bisan unsa ka pa kabuutan. Dili mahitabong makagusto pa ko sa sama nimo. Oh. Unsa sabi akong gihuna-una? Ngano na kauna-una man ko nga makagusto ko niya. Una, may trauma na ko atong dagwaya. Ikaduha, estudyante na ko siya. Mao nga imposible yun. Og usa pa, may nakagusto sa to siya na ako nga waman. Ma'am. Kagwapo gini mo pahiyom. Huwag ikalainan ng ilang panagway ni. Di na ko maguna-una niya, uy. Dili na. Biya na lang diya, ma'am. Aron dili na kabahuan. Ato na lang sa sala pagpaabot, ma'am. Ma'am? Ha? Ayaw na kay sigtutok na ako, ma'am, kay mag-conscious ko. Dili man sa di ka akong gitanaw. Si Kapitan man. Apin ako. Ako nagisigihan niya tutok. Si Kapitan di ay. Uy! Kap! Gi, sabrigan mo kukunin mo. Wala gini, Kap. Wala na. Duha na tang baho nini. Duha na tang basa. Bawo ka. Wa kay ligo. Sa? Wa kay ligo dudong. Ay mo rin gidangat ini ron. Ako na mahinoy. Nabaho din eh. Nabali! Naabot diri sa sala nilang mga katawa. Kanindot nilang pamation. May namdam lang ko kani ato sa buhit pa si Anhin tiya. Malipayon kayo, mi. Bisan pa man kun kami rang duha sa among bahay. Kay pinangka kayo ko ni tiya. Di pa kasama sa matuod niyang anak. O kanunay ko niyang gipahimanguan. May tungod di Paulo o samahan ini. Kung may patuo lang unta ko ni tiya. Dili unta mahitabong mapalayo ko sa among dapit. Ay, sir! Mayong pag-abot, sir! Mayong gabi, eh! Hala, makasanto, si taon! Kaganina pa ka na siya ng hagi, sir, sa iyang pag-abot ka sa opisina. Pasag din siya. Adab ng lamisa, sir. Sagpiton ko na sa panihapon si... No! Oh, na, sige, sir. Giluto mo ba ang espesyal nga putahe nga gipaandam ko mo? Naluto na, sir. O sama sa imong gibando ka nako. Wa ko kini apil sa pagbutang sa lamisa. Awan sa man, sir. Hukaron ko na ba kini, sir? Ako na. Soda sa imong lawak. Ay, pastilan ka mga weird ba ni ining amahan ug anak? Parihasab og mga utok dili masabot. Mga mistiso nga mga laban ug Kay kung may lain pa lang kung kapaingnan nga musweldo na kung ingon ini kadako isip katabang ay dugay na kung miiskir na din Oy! Kay dako man tuon kong sweldo din pero libre masatas nervyos.
Masiging-siging ko kanunay, ilabi na kun si Sir Orlando na yun ang masuko. Ay, naunhan sa yun kong layas ni Sidis ba? Pila na ba katuig ang nakalabay? Hain naman ka siya karon mahimutang sa kalibutan in taon. Buhi pa ba taon siya? Nag-uban pa ka sila si Ma'am Ila hangtod karon? Ah, usa mo ba mo ati mo niya? Ala. Anong nagbarong ka pa niya? Di ba ginan tamag ka? Musuod na sa lawak sa mga katabang? Oo, lagi, sir. Oo, sir. Mamusod na ko ron, sir. Tani pa sila na. Mau na niya nga akong ipasabot. Weirdo kaayo. So sa pagbiya nila ni Sidis ug Ma'am Ila, gikan din sa mansyon, inguna ni ana si Sir Orlando. May ipaluto usahay nga lahing putahe, pero dili niya ipabutang og apil sa lamisa. Unya, pabiyaon ako niya sa kusina. So, sa pila ka tuig inguna ni ini. Usay maglibog ko ug magduda. Pero usapay ako katungod nga magduda siya mga lihok nga iyaha man ding panimay ug iya ra man kong katabang. Wa siya magkabantay. Nga misud na ko din sa iyong lawak. Din sa underground. Nagkatuog siya. Oh, nagwapa gyud gihapon niya. Nakamata ka sa kong paghawak sa imong ngabil. Ug daling miatras. Pila nakatuig nga niya ka magpuyo sa underground. Wa ka pa ba gihapon mausap? Magselebrar na sa iyang birthday ng atong anak sa sunod buwan. Pipila ka simana na lang ka na, gikan karon. Gusto ka bang magkakita sa atong anak? Karon nga dako na siya ug ulitaw na. Ang bugtong na tong anak nga si Paulo. Gusto. Gusto ka? Pasaylo nga dili kung na kayo masabot ang imong sinultihan. Sukad nga giputol ko ang imong dila. Alo ay kala. Patalawa ko sa akong anak. Dili ka na ba maguna-una sa pag-ikyas gikan karon? Gikan ako. Kay magkapilay ka na ba ka beses nga misuway sa pag-ikyas, sa paglayas. Bisam naman kung gibilanggo ta na ka dinis underground, ha? Dili kay magkatulo o magkalima. Dili ko na gani hapit maihap. Hinungdan, nagiputlan ta ka sa imong dila, aron dili ka na magkapanawag pagtabang. Sa sunod, kung musuway ka paghihapon sa paglayas, gikan din eh. Bangag sa ilong. Dili ta na kasilutan sa paghigot sa imong tiils kanina. Kung dili, putlon ko na ang pikas ni mong tiil aron maglisod ka na gyud sa paglayas gikan ako ela. Nabalaloy ka. Pagkamusta ko gikan bebe. Maluwi ka. Mga uno na ta. O ginig kahuman, magdungan kita sa pagkaligo. Oh, gusto kong mutupad sa pagigda kanimo karon. Akong asawa. Dili ka? Mahadlo ka? Mahadlo kas kagolingon ni mong bana. Baya. Bisan idaran ka na. Apan lahi ka gyud sa ubang mga babae nga ikauban ko ibabaw sa kama, Ella. Magpangita pagyapon ko nimo hangtod karon. Nasayod ka bang bisan makausa? Wa may tabong natuko uban sa laing babae. Human ko makighilawas nila. Kana, tungod kay diha lang uban nimo nga mukalma ang akong sistema. Ikaw lang hangtod karon ang mupakalma sa akong kaugatan.
Busa dili ko nimo mahimong layasan, mahal ko. Dinhi ka na mamatay uban ako. Busa dali na. Mga una ta. Aron sa ingon dungan tang maligo. Maglinugdan na ita. Dili ko gusto pakita ka og pagsupay. I want you to submit to me. Sama ka niyanto. Gusto kong mabati nga ako lang ang imong gimahal ug mahalon. Kay ako ka lang ila. Ako ka lang. Ganindot yung tadaon sa imong ngabil kung magdugo na gumikan sa akong pagpaag. Masusamot ang akong gana nga magtanaw nimo. Oh, no. Mahal ko, ayaw pag-atras. Basag di ko mapahimo sa tamis mong mga ngabil. Nga bugtong ako lang ang nakaangkon. Dol! Ayaw mo kadlog. Di talaga pa akon. Pero gusto kong ikaw ang muhawak na ko. Sige na, kiss me my love. Hagkin ako. Nagpaabot ko sa imong hawak, mahal ko. Usab. Gusto kong hagkan ko nimo sama sa imong paghawak na ko kaniadto. Sa bago pa kitang nag-uyab. Sa magkatamis ni adto ang gusto ko. Sige na. Hagki ko nga dili mo to ang imong luha. Sige na! Bangag silong. Kana. Kanay akong gusto. Ganon. Gusto kong hungitan ko nimo sa pagkaon. Gamit ang imong baba. Sige na, mahal ko. Nagpaabot ko. Kabuta na ang pagkaon. Ug hungitin ako. Show me how you love me, my love. Nailisan, napakaon og napakatuog na nako sa kapitan. Pero man gihapon mo sunod na mo din sa kwarto si Piolo. May pauli na lang ka siya, huwag magpahibaw na mo. Ay, bahala siya, Nahinanok naman si kapitan. Mubiya na lang sa ko din Huwag yun makauna-una sa paglili man lang si Potensyano din sa iyang apuhan. Mura sa ituyo sa Ginoo nga. Maabot ka ining napita aron katabangan ako sa kap. Manghihin na lang una ko. Sa dili pa ko mo pauli kay ganina pa akong nagsigig pugong-pugong ini. Murag dili na gid maagwanta. Recorded by X Thunder Gaming. P.S. Love you. Ay, bahala siya, Nahinanok naman si kapitan. Mubiya na lang sa ko din Huwag yun makauna-una sa paglili man lang si Potensyano din sa iyang apuhan. Mura sa ituyo sa Ginoo nga. Maabot ka ining napita aron katabangan ako sa kap. Manghihin na lang una ko. Sa dili pa ko mo pauli kay ganina pa akong nagsigig pugong-pugong ini. Murag dili na gid maagwanta. Kala ko! Bastos! Sa to ko nakita. Nagubo siya og... Agay ko kamot! Agay kasakit! Piolo?
Nga may pingit magas kasakit doon sa nahitabo. Lalukpit talaga ko kamo paglamba ni mo sa pultahan, ma'am. Unsa? Ahain man. Ma'am. Ay! Oh, Ang akong ilong. Nalambahan sa pultahan, ma'am. ay nga bang hilig magkay ka magbarog yun doon sa pultahan? Ay. O nga naghubo man katanan? Bastos man ka, uy. Nakakita ko sa imong... basta, pagsulob nagbalik sa imong sinina, diha. Baho kayo. Wala ko'y masulob. O wasa ito alya din eh. Maungawa ko makagawas sukad ganina. O diyang nagtuo ko nga nakabiya na ka o mugawas sa unta ko. Masige pagabli ni mo sa pultahan. Og nakita na ko ang... Ayay. Paabot ako diha. Magkuha kong tuwalya sa aparador ni Kapitan. Nakakuha na kong tuwalya din sa aparador. Huwaman ko na lang sa ding t-shirt og karsonis ni Kapitan aron makailis siya. Og di na ako makita ang iyang dakong... Ay, kahugaw na biya sa kong huna-huna, uy. Nakakita ko og dili na ko angay makita. Pasaylo mga langit. Huwag itaon to na ako tuyo ang makakita ko kingon ato. Ingon ato di ang porma. Kada... Oh. Ay, sa gining piolo ba? Iya gining sa... Ayay. Murag sip o na gini ay. Kanina pa ko din sa sud sa panyo niya naghubo ra. Nalabhan na hinuon ako ning ako sinina nga nanimaho. Pero dili na ako mahimong isulob ug balik kay basa kayo. Musabot panuhot na ko ani. Piolo, Ma'am, dawata ang tuwalya o. Ni asay sinina ni Kapitan. Ako sang gihuwang aron may mailisan ka. salamat ma'am. Ma'am, Ha? ang tuwalya og sinina. Oh. Ni dawata. Salamat. Isira na nako ag balik ang pultahan, ma'am? Ha? Ako isira? Oo. Natural. Sige na, isira na. Sige. Diyos ko. Mura kinahanglan na kong mga umpisal ini. Nakakita ko sa dili na ko angay makita. Kadako sa iyang... Ay... Ingon pabitaw ko, nakasa na gid akong mga mata. Salamat sa tuwalya og sinina, ma'am. At lang unya ni Kapitan pasalamat. Inig-uli ni mo, ana. Laban ko sa ni ma'am. Sa dili pa nako iuli. Dili ni mo palaban ni nanay ni mo? Kaan, tiguang nas nanay eh. Nya, ako paging palabhon sa akong mga bulingon. So, ang imong uyab ang manglaba. Wa pa sa kuy uyab. Karon? Sukad! Pakakon. Lisod ba tuhuan nga wa pa ko maka-uyab og sukad, ma'am? Lisod. Sa imong bayhon, dili katuhuan. Oh, kaya nga naman. Ang sabi akong bayon. Gwa. Basta. Kasagaran sa mga lalaki karon, wag tuo ang uyab, ana. Pero wa ko maapil sa kasagaran, ma'am. Bahala ka. Dili mo sa ko interesadong maminaw. Di sa ko interesadong mahibaw, ana. Niya pa day mo? May kimigawas kag balik sa imong kwarto. Mamauli na mi ni ma'am. Ikanay bahala ni kapitan. Ma'am, tana. Ha? Tana. Oh. Let's go. Hoy! Kaniyot lang! Unsi ako ni bala ini! Hoy! Yulo! Nganong ikuptan na mo ang kamo ni Denise, ha? Nganong ibitad din mo siya? Hoy! Ibalik si Denise dire! Hoy! Shit! Maklagot!
Dilian akong nakatagpilaw inina oy. Human ko makaligod dito sa akong banyo sa kwarto. Pa sa kuitog tibok gabi gud. Dinhi pa rin sila. Ilagi na yung giyatiman si Lolo. Tao, may noon. Dili sa tunako kaya nga timanos Lolo eh kung ako rang usa. Kapaho atong tiguangan niya hugaw pa yun. Ew, kaluod. Sukaon mamanggani ko. Bisag na gunahon na lang ko ato. Hangtod karon. Hey! Be, liliun ako, Bi, kung nahinaan pa ba? Uy, naghayang ang tiguang. Dagnang nga pang bapa. Lain na di ay kung matiguang na, gidli na kitanahon. Sus, gikanis Lolo. Kung chicks pala ni siya, nga naghigda, unya, naghayang. Jesus! Tuparon din ako. Uy, gusto. May kay nahinanlok pa siya. Suway yan akong pagitag balik ang iyang butanganan sa kwarta, be. Hini-hini lang, ha? Haim yung kahat niya hipos ang iyang kwarta, no? Muhinay ko sa pagsubi. Ako naman natanaw ay ang aparador. Ang ilawom sa kama, ang iyang lamisita. Asa pa man ha? May sekreto baka ang butanganan si Lolo din sa kwarto para siyang kwarta? Wa man sa jud ko makakita sukada. So yan ko gani sa pagtanaon saw kang kaakoy we. Basin pariha sa salida ba? Sa TV, may sekreto nga taguanan din eh. Maabiling sawag. O baka kining bongbong. Tagsitagtaong ko ni sa paghikapon. Ikinahanglan. Hangtod na makit-an ako ang iyong kitaguan nga kwarta. Makit-an ko lang ito. Paldo na. Hay! Kinahibaw kong dako kayo tinipig ang kwarta ng tiguanga. Wa ka na unyay mahimo, lo. Oras na makit-an ako ang imong kwarta. Kaya kasiguro ko, na dili ka na usab mahinomdom na ini, kaya giango-ango ka na. Suslo, matay pa ka lo, lipay pa ko. Lo, misigang yung mga mata. Nabiso siya sa maginawa. Lo! Recorded by X Thunder Gaming. P.S. Love you. Suway yan akong pagitag balik ang iyang butanganan sa kwarta, be. Hini-hini lang, ha? Haim yung kahat niya hipos ang iyang kwarta, no? Muhinay ko sa pagsubi. Ako naman natanaw ay ang aparador. Ang ilawom sa kama, ang iyang lamisita. Asa pa man, ha? May sekreto baka ang butanganan si Lolo din sa kwarto para siyang kwarta? Wa man sa jud ko makakita sukada. So yan ko gani sa pagtanaon saw kang kaakoy we. Basin pariha sa salida ba? Sa TV, may sekreto nga taguanan din eh. Maabiling sawag. O baka kining bongbong. Tagsitagtaong ko ni sa paghikapon. Ikinahanglan. Hangtod na makit-an ako ang iyong kitaguan nga kwarta. Makit-an ko lang ito. Paldo na. Hay! Kinahibaw kong dako kayong tinipig ang kwarta ng tiguanga. Wa ka na unyay mahimo, lo. Oras na makit-an ako ang imong kwarta. Kinakasiguro ko na dili ka na usab mahinomdom na ini kay giango-ango ka na. Suslo, matay pa ka lo, lipay pa ko. Lo, misigang yung mga mata. Nabiso siya sa maginawa. Lo! Lo, ansay! Ahak pa yan. Kinahamday kong matay ka lo, no? Nga nung tabangon pamanta ka. Pasagkan ka diya, magkaging, oy. Magkapahimos ako sa mong kwarta.
Ah, ah, Murag naglisod siya sa paginawa. Hagok? May hagok siya kalit samtang nagsiga ang mga mata. Ah! Ngigagod! Suroy! Lo. Lo, nagmata ka? Mas nisam mo kusog ang iyang hagok nga akong kasangpit. Hoy, lo, lo! Hoy, lo, pagtarong ba? Nagmata ka o? Nadayon na ka? Uy, tarong oy! Nagsigam ko ng mata ni mo, pero naghaggo ka. O ka, patay na ka? Oh. Kalit na usab nga, iyunong ang iyang hagok. Huwag ipiyong siya. Nganong murag kahilakon may noon ko nga. May piyong siya balik. Ay, bagool sa day kulo. Kung mawa ka, mao ka na akong napamalandungan karong gayon na. Mag-uol sa day ko na imo na kong biyaan nga dili pa di mo mabili na ako ang tanan imong katigayunan. Mo nga dili ka pa mahimong mamatay lo ha? Nga dili pa nimo mapasunod na ako ang tanan. Kisa higayon nga maangko na unya nako ang tanan nimong katigayunan. Dili na jud unya ako maglisod sa kwarta. Dili na ako kinahanglang maghago. Kaya ako ni mo dawat sa mga abang sa imong mga apartment ug sa mga jeep pasaheroan. Tayong pa. Nga naman paabot naman day tuod ko nga mamatay ka. Una pa ko mo dawat sa mga abangan nga mahimo ko man kaayo na ron bisan buhi ka pa. Kay giango-ango ka naman. Sugod og balo. Ha? Ako na yung manguligtas sa mga abangan sa sakyanan. Lahuson ko ang parahian. Gikan sa eskwelahan. Mahimo na jud untang dili ko musod sa imong klase, Ma'am Denise. Pero, ma'am, mingawon man sab ko nimo. Kung dili, taka makita. Ha? Mang muskwila kunuhay ko. Basin pa di ay. Kay kung dili ko makapasar sa klase, makapasar ko sa imong heart. Niya na tas akong giabangan. Nahatod ako nimo. May gusto ka pang isulti? O pa mong ka mo biya? Ma'am. Sultihin ako. Unsa man na? Sige na kami buhaton pa ko. Kuan. Lahosa. Ma'am, Unsa? ang akong kamot imo pang gikuptan. Unsa? Oh. Dili ako mo imikupot nimo. Ikaw. Nalimot kang ikaw ang miguyod na ako ganina? Gikan sa ilang kapitan aron mo biya na? Unya, Ibaw sa kagkupot, ma'am. dili na tinuod. Gisi man ka. Maunay tinuod. Dili ako ang mikupot, ikaw. Sige. Ato na ko, ma'am. Good night. Piolo, Yes, ma'am. pagtuon. Ilabi na gyud sa akong subject. Dili ko gustong mahagbong ka. Salamat, ma'am. Ato na ko, ma'am. Karon pa ko makakita. Mupo man din niya ang karsunis ni Kapitan. Ingon man ang t-shirt ini. Gamay na lang og mahimo na ning crop top niya. Pero, ang ayan gihapon siya. Bisagon sa patingali ang isulob. Pagtuon, ilabi na sa akong subject. Dili ko gustong mahagbong ka. Concern siya sa kong grado. Saan man ako pagtunin ron? Diba sige mahinog balik-balik sa kung huna ang iyang gingon. Nga dili siya gusto mahagbong ko. Concern siya na ako.
nahinumdum na noon ko da. Nakita niya ang tibok na kulawas. Nga hubo. O mitutok siya magadyot sa akong ubos. Aw, hinoon. Ikapanghambog man ka. Diba, Junior? Diba? Ay, ni Tando. Tando buhay. Tando na sa doon. Hanggang ning. Puyo ha? Puyo. Dili ha? No. Ha? No. Behave. Gusto mo layat. Pagpuyo gani. Nangisog kong buang. O lagi. Kuwapa si ma'am. Sexy kay gawas, di ba? Hamis kay niya puti pagig-ayo. Himos kayo nga puti, no? Niya. Oh, Diyos mio. Nindot kay sampot, di ba? Lingin kaayo. Lami kay kumuton. Samantaong gani samot naman noong kapangisog diha. Puyo. Ayaw ang iyang sampot ang hunahuna kay magkahuna-huna kag dili mao. Ang iyang kalamurok na aping ang hinumdumi nga lami kay kumuton ug ang iyang mga ngabil nga lami kay hagkan. Ma'am Denise. Ma'am. Piolo, Ma'am? Hiya ka. Agkay! Nay! Agkay! Manghapak mangguga ng notebook na ko sa akong unay. Na mabugo gani ko na! Ay, mabugo ka magdukusgo na ako. Bebe, Ay, ayaw lang. Nagunsa mo din ka din ha? Nag-study. Study? Ha? Nagtuon. Study din na nagsige magkaghapyan sa imong ubos? Unyahag ka ng notebook? Ano nay? Gibuhat ko na, nay? Uy! Ikaw ha. Ano, nay? Ipa-eskwela, beti kag balik do, aron magtarong ka na sa imong kinabuhi. Wa, beti ka pa-eskwela, balik aron maguyab-uyab ka. Bebe, kana inoon, bebe, sultihi ko. Kinsa man ang babae nga imong naibgan sa eskwelahan, ha? Estudyante? Ay, Diyos ko! Ay, nalagay, madisgrasya o niya na ni mo, maproblema pa ta. Nanay, uy, wa. Wa, bantay man bitaw, ha? Basig makabalita na lang unya ko nga may uyab ka na, ha? Wa gani. Di gani pwede. Bawal. Unsa? Oo, bawal. Gid na ka ng eskwela, paban mo. Di, manggod estudyante god. Unsa man day, maista. Ha? Hindi, uy. Hindi mahimo. Labaw pang bawal. Aw, lagi. Pero kung kadto si Ma'am Denise ang imong panguyaban, apo, ay kadto. Sugot na yung kuwanto. Di lagi mahimo, Ay, nay. mahimo na lagi na. Kana pa'y maistra ang imong nagustuhan. No. Pwede ka nang muundang. Isa? Hindi ko eh. Human ginanong ko sa ko pagtuon ay. Aron may ikapanghambog na unya ko ni ma'am someday. Tuara. Oh. Ha? Karon may angkon ka na. Si Ma'am gid lagi ang imong nagustuhan. Nanay, uy. Wa, Ay, uy. naligas na imong babaeng ka, Ma'am. Si Ma'am Denise, no? You are dirty-minded. Ah. Ha? You are dirty-minded. Englishan ako Di sa lagi, nay. Ay, garagod. Mabatian ka suban. Ay nga no, manday nga bagay man mo. Kauyon man ko atong bata agod. Gwapa. Unya, butan. Matinahoron pagid kayo. Gusto ko niya para nimo, apo. Siya gusto na kong himuon nimong asawa, ha? Ayaw gyud kong nadiglain, Piolo, kay malintian ka gyud nako. Lanay. Sila na, Lulag nanay. Ah. Nay, way gusto si ma'am. Nako, kasabot ka, nay? pes mangita tagpagi nga makagusto siya nimo. Nay. Ay, ikaw ba? Ayaw pag hinay-hinay. Good kay maunhan ka unya suban. Kanang iyang kagwapa na. Daghan ka ayong mag-apas, ana. Basig magkabuang ka unya, gukod kung maunhan ka na suban. Nay. Panguyabi unya na si Ma'am Denise, ha? Usa? Lula nanay. Baba mo, bawal gani. Adi, lagi sa... sige. Sige, di ka. Sige. Ay, panguyab niya. Ako'y manguyab niya. Untua? Oh, ako. Saman. Nanay, gido?
Tarong dia ba? Katarong, ana. Ako'y manguyab niya para nimo. Aron dili mabawal. Nay. Ngani, ani tay. Tum- Mangharana unya ta ni Ma'am Denise, ha? Unsa? Nay ha, puyo na ha. Nono ha, Ay, nono. kamao ka mang musista, di ba? Unya, mayo kag tingog. Yoy. Hanggaw naging kay Miss Denise kung dili pagi kanya sugton. Gwapo na, may pagtingog. Si nanay ba yan? Tarong dia, nay. Ikaw komedyante naman ka na Ay, komedyante, bagod taon, wag yung ko magkomedya, Piolo. Tinarong ning akong tuyo ni Ma'am Denise. Gusto ko nga siya ang mamahimo na kong umagad. Mao nga pag-practice na daan ko nun sa imong kantahon. Kay bag-uban uya ta sa ila aron mangharana. Nay. Ikay kanta, pero ako yung mo diskarte. Sulbad ang problema. Dili naman na bawal kay imon mang lula ang nanguyab. Dili ba? Recorded by X Thunder Gaming. P.S. Love you. Nay. Ngani, ani tay. Tum- Mangharana unya ta ni Ma'am Denise, ha? Unsa? Nay ha, puyo na ha. Nono ha, Ay, nono. kamao ka mang musista, di ba? Unya, mayo kag tingog. Yoy. Hanggaw naging kay Miss Denise kung dili pagi kanya sugton. Gwapo na, may pagtingog. Si nanay ba yan? Tarong dia, nay. Ikaw komedyante naman ka na Ay, komedyante, bagod taon, wag yung ko magkomedya, Piolo. Tinarong ning akong tuyo ni Ma'am Denise. Gusto ko nga siya ang mamahimo na kong umagad. Mao nga pag-practice na daan ko nun sa imong kantahon. Kay bag-uban uya ta sa ila aron mangharana. Nay. Ikay kanta, pero ako yung mo diskarte. Sulbad ang problema. Dili naman na bawal kay imon mang lula ang nanguyab. Dili ba? Parehas naman ko ng istoryahan, nay. Dili gyapon mahimo. Ginadili ang relasyon sa estudyanteng maestra. Ngano bitong gipa-eskwela ko nimo? Ah, ako pa man hinoon ka risadaan. Joke. Joke. Sige na, nay. Kay mag-study pa ko. Basin pag kining may masud na sa akong utok ba? Katugda dito ka. Gina. Gaya ni mong tugo eh. Tiguang na ba ka? Ay kanahan ka ginganlan ko di magtiguang ha. Aga, Tiguang di ay ha, tiguang. Agay, mga hapak man ganay. da. May pakapin pang kusi. Agay, ay. Paano lagi? Ano sa mga ganay? Tiguang niya. Tiguang lagi ka pero gwapa ba? Gwapa mo sa mga kawin. Ay, Unsa kay mayog si kapitan ang atong haranahan nay? Ha? Aron ba nga? Banahon ni mo si kapitan. kadang parehas mong giango-ango na paringon. Ha? Nay. Sabot ka, kasabot ka. Kasabot ko. Masapi pa din na, ha? Malimot na may sa mong pangan na mong duha. Malimot na sa dunya bigdog. Ay na lang, tabla ragwa. Get 1/4 sheet of paper. We will have a short quiz. 1/4, ma'am? Ala, balik balik. Kung wadi makaklaro, dili day mga nagbalik, bayot ka. Bayot, klaroan na. Ikugan. Ikaw, pakan. May problema ba diha sa luyo? Ako mamwa. Abot lang si Manang Dere. Hoy, bayot! Gamay na lang siya kakuwang na ko, ha? Okay. Question number 1. Hala, magsugod na! Ano pa ko'y papel? Goy kong papel, pi! Unsa? Ay, way papel sa inyo. Mangayo ka ko kuna apa? Goy ko pa! Di ko ay. Ay, di ko ha. Number 1. Ay, ahak ka. Ni, ay, ahak. Di kayo. Ako na ay magdali. Dali ko papilan niya. Huwag sama mo. Baya ay, gisikwat man akong papel. Dahon! Oy, nahuman ang yun ang last subject. Yeah. Sabado na ugma. Makapahuay na kong tanaw sa dagwayan. Ang kasa na kong classmate. Seatmate pagyot. Ay, makalilak na gyud ko. Makalilak na akong eyesight. Ako imong ipasabot, bayot? Ambot lang. Dahon kay ka. Dahon kay siya. Yun, kay seatmate man ta. Ay, dahon gyud. Bala ka niya ay. Gara na dyan kang bayot kada. Tuon dyan kang atrasan ta ka, ha? Karon niya may gawas na ang atong maestra. Larutan ta kaskila ni mo bayuta ka nga nipis sa kaayo sa sige ni mong ibot. Ay! Hirang na mo na! Ka-Clover ko! Basta ko, Clover! Kulitahadaan! Oh. Kulitahadaan!
kay hutdan ko ni skilay ni Yan na! Alala, gilabay. Alala, di ka ba yan kanay mo kalat? Lagi gini siyang di ko mo sokol. Kadali na ba yung gini mo alisaw ng ibundak? Ayoko kugusa ba niya? Ay, ang akong buhok. Sudan! Sudan ang sopa! Ay, na patulis Clover kay babae na! Baby, ambes Clover, be! Be, yatag siya na ako! Boy, ko piolo. Ayoko alsa. Daoy! Dili siya paalsa. Ako yung alsa pa, babi. Dahom pud ka. Ay, diri ra ko. Kugos ako nimo ha. Ayaw kong ibutang. Kung ibutang ko nimo, bugnoon ako nagbalik na bayutan na. Yes, wanya. Di ba tika hubuan? Apili mong panit akong hubuan. Atya! Sumuka ng Piloy! Linaw na mi! Pasag din sila mag-away ko, huwag makailabot! O pagsagdan na rin mo sila nga magkagubot! Ay sus, papapil yung kaibig sa kung saan! Mugiro! Hoy, Potensyano! Oh! Kung doon na kay problema na ako, imo na ng problema! May problema dyan ko mo! Gunit Clover ha, mahug ka. Hoy! Tanaw na ko! May problema dyan ko mo, ha? O yan, unsa man? Isu ka? Sige! Isu ka! Una o! Sige, una! Potensyano, hay pagbinata! Ah, bata god! Bataan ka rin kumon ako, ha? Una o sumbag, ha? Hop! Ay! Asa mamain ko na po ang Ay! Kasi kula lang ni mong laki niya! Hoy, ikaw naman, pabutang sa pabutang! Pagkay binuha aron! Makita nila! Babaya, ganahan ng matab! Pagkay may aron makita nila kung kinto siya may laki din eh! ang dili ko. Abay! Kugos ako. Kugos Pabutang mo ako. ay! Kaya magtiwas ka! Ay, kadiha! Dili ko gusto! Mamatay. Dili ko gusto mo patol, di mo Potensyano kay... Gusto ko na! Dako kong pagtaod sa imong apuhan! Ay, tahon! Tahon Limot kaya! ka! Limot ka! Puhan dito ni mo nga dili man! Ha? Kala ka nakasumbag sa bulto ni Piolo, ha? Maigo, ganin ang gwapo niyang naong bantay ka lagi na ako, Potensyano! Ay, kung na kong sumay, mi! Ha, kang naong, ha? Loko kay ako! Aray! Ang akong nose! Ilong! Nagdugo ang akong ilong! Imong giwiktan! Ay! Maanay nosebleed nga... la! Oh, tanawa ka bantay ka na. Unahon man. Oh, sultan na. Sabi ka niya, Clover. Ha? Hindi pa ka manaon. Nakauyo na kaniya pa ko si Papa P. Dahon. Kalao na niya. Kung di ka gustong birahon, taka. Biraha ako na suya ka. Tuo kag Gunit. kuguson sab kaniya kung ikanaog ko. Gunit yung Clover! Gunit Gunit. kita niyo ko. Ay, Uy! Imo lagi kong gikalit og hagbog. Nagani na ako putos, che. Sorry! Unsa pa ni tabo din eh? Ay, Ano nakatungog ko kagubot, ha? Ma'am! Si Piolo, may! Siya na ko na una, tanawa, ma'am, oh! Awa, nagkadugo ang ilong iyang isumbag, ay! alay, bagakon siya, bagakon. Tinuod na. Bitaw, awa, tanawa! Pagtanong istorya, oy. Ha? Hay, magkalaban. Para sa itong tinuod ni mo. Ha? Para sa itong tinuod na ni mo. Ha? Huwag kay klaro, oy. Ikaw ay Kabantay ka klaro. na. Wa kay klaro ikaw. Ay, halala. Nangito yung second round, ay. Ay ko ging na. Ay ko ging na anak mo gyud kumadlok nimo. Enough! Daan pa kumingon. Piolo. Nganong gisumbag man nimo si Potensyano? ma'am. Ma'am, nasuya man ko na siya na ako, ma'am! Ay! Mong gisumbag ko niya kalit! Ang buta na niya, ay! Kung anong suya ang kisya na ako! Igor gani kong nibadlong nilang Clover o Jordan nga nagbugno! Nasuko siya, ma'am! Is this true? Daan pa kumingon ka. Is this true? Ikaw doon, mingon sa kang ma. Piolo, Ma'am. Mao ni tinuod, ma'am! Mao ni tinuod! Ide, ikaw na lang insulte. Anya kami ito, ah. Ala, ha? Bagakon siya. Bagakon bantay kong anak. Minsan siya rin, magsige ko na una. Nawit ka na inoong nadugay kay Laptanon. Laptanon Kumiyuta ko, tagka magtabi, oy! Isunod ka ron! Oh, awa ma'am, oh, awa. Potensyano, Ma'am! magpabilin ka, ha? Huh? Magsulti ta. The rest, mahimo na mong mubiya. Tana Piolo na. Oh, Clover, ang imong kamot. Ni kugos man gani ko nimo ganina. Ah, bye ma'am. Ay, bye-bye. Ikukus Bye-bye. si Clover kanina. Ha?
Sige, may pagkakapyot niya, ha? Ha? Ma'am. Unsa may atong presultihan, ma'am, ha? Magsabot na ba ta? Sa umaabot atong kasal? Unsa? Aray ko, sakit sa ilong eh. Ma'am, kining, alang kayo pagdali, mama? Hinihini lang una ta ba? Uyab-uyab sa tagkadiyot ba? Unya, tilaw-tilaw gamay. Nya, sige na, sige ma'am. Lipay lagi ka na ko, Denise, sige. Mahimo ba potensyano? Kung wa kay pagtahod sa imong apuhan, lahi ako. Kay dili ko pareha sa mga babae nga nalambigit nimo, nga imo rang sayon-sayon nun sa pagkuha. Hard to get day ka, ma'am. Ang imong kandak ang ato istoryahan. Nga naman, unsay problema nimo sa akong kandak, ma'am? Potensyano, dili kay ang imurang mga classmates ang nakabantay sa imong batasan. Kung dili lakip na ang ubang mga advisors. O kung dili ka pagin mag-usab, tingali sa kandak palang hagbong ka na. Mao ba ka na gusto nimong mahitabo? Ihagbong ko ninyo kay wala mo magkauyon sa akong batasan. Ma'am, lain mo yung nagbatasan ng mga tao. Mahimong wa ka magkauyon sa akong batasan. Pero may mga tao nga nagkauyon sa akong batasan. Kaliso sabog, ako rin mo adjust, abi kay estudyante ko. Adjust sa mo mga maestra, kay gibayran mo!